nowhere to find you. Kuya Ninong, nanasap siya. Inasap kong ikagtahan. Nasi silam sa kawing sambag. Malakaw siya. Mata ko! Pakita ko si Munong! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Ulala! Alma! Asay mong show? Namatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Catherine, ligaya ko. Tungod kay usa ako kao. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Lagi ko. Tanawang akong bangkil. Halalo! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Dito balita na. Itaw ko. Lagi ko. Oo ka man. Ayaw pagbuot. Umo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga giswat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Balboy Budumo. Mga tunog o kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Recorded by X Thunder Gaming. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Kinahanglang makaon na nato ang mga tao nga ni asa kakahuyan. Agaon. Dali, atong susihon kung hain na silang dapita dinhi sa langob. Agaw! Pagbantay! Dali, may ali ang baba sa langob! Narangungo! Siya si Claudia! Dali! Siya ako mo. Ang tanga ka ng ali, Kapitan. Kining. Kapitan! Ayan naghipta ang mga alis sa langob! Kung siya naman taong gatap, duralaman ka! Pagdali, Kapitan. Ayaw lagi na pang intagap sa tao! Deng! Hindi mo magiging pa kang kapitan! Nakuya pa na noon na! May kulatahon ng Kapitan. Ipta ninyo ang mga ali! Dili, Claudia! Tutok ka na ako, Nanding. Ayaw pagtutok niya, Ding! Ayaw pagtutok! Di ko matutok. Ako na ibuta-buta ako mata. Magkanta-kanta lang ko. Ayaw yung pamata ni Claudia! Dili mo mahimong alihan ang imong huna-huna, Nanding. Ayaw pagtutok, Tinay! Hapit ka na mamatay! Ikaw ang mamatay! Kung dili ka mabuwag ka na agawin mo ang mabilya! Pamati ka na ako, Nanding. Kanagay! Ayaw yung pamati niya! Yan talaga yun ang pamati niya! Ikaw, Christina. Ikaw ang tutok na ako. Niya ay tutukay! Niasong na ni Claudia! Hindi ko kalimutan! Ikaw sa bilya! Imo sa dne! Napaso sa siya sa tubig nga. May sagol nga ahos. Huwag
dinugtog ang bubina. Ding, ding! Meron kita ka, ding! Hoy! Human na! Oh, Manaday! bay! Ay! Nakakita ka sa kunakita. Kung sa may nakita na ko, Nanagat sila! Nanay-kusutan ka! uy, may pangunta na kita sumo, bay! Nawa na sila sa baba sa langob! Napriso na sila diya, bay! Napriso ng mga ungo! Ako na ako balik! Hoy! Ayun na! Okay na niya? Okay na niya? Kapitan! Okay na Pagmata, kapitan! Barog! Hain! Hain, ungo! Hain, ungo! Oragap, napindi na ang mga ungo, Kap. Ha? Pildi na pinusilay, Kap! Pildi na pinusilay. Karon, mutuon ni gid ka nga sila ang ungo, Kap! Pagkatanga silang tango. Pero, apa niya? Ako na tao ba? Ahap na! Sige mo! Ha? Usay ko na tahon! Muanga ka? Waga pa, Ikaw na itong nipasakit ako, muanga ka? Nanugibaw mo ka! Mananugibaw ka ako! Nalaram ko dos gawas! Kap! Kap, nadalang kas tutok katong kwalat ka dyan, Kap! Bitaw. Mau na, nada kasi ang kagwapa ba? Oo. Pero Kap, tanawa, yung utrigan. Ha? Tanawa, Kap, gamitan ni. Kung mugawas kila sila pagbalik, yes, puntahan na nilangob. Puno na sa ahos sa buwak sa birbina, ha? Unya, niya ang bag na puno sa ahos. Oh. Ialin na sa putahan. Aron dili makagawa sila si Claudia. Ha? Tinuod yun niya nga doon ay ungo? Tinood na, Kap. Kap, pamilaw. Ayaw yung pamati sa isulti sa mga ungo, ha? Ug ayaw yung pagtutok sa ilang mga mata. Mao na, Kap. Ayaw yung pagtutok. Suway spray mong naong, Kap. Suway spray. Ayaw ko na, uy. Kapitan ko. Igayaw na na, Kap. Nga di yung kaangay nga makakita silang mga mata. Ug ayaw yung paminaw sa ilay sulti. Katay ka ng rapapampap, Kap. Ana. Rapa pam pam pam. Ana, batian ng kanta. Ilom niya, kapitan na ba ko? Uy, yun na! Ay naman itong mga kauban ako! Ay, Huwag yung tarong tingog niyo ni ha! Labanin mo dali! Ha? Atong likunon! Ang alinin ng baba sa langob! Aron dili na makagawas ang mga ungo na sa suot! Monay, Kapitan! Monay, Kapitan! Oh, ang kapitan ko. Kap! Kung makakwarta na gani mo, Kap. Ha? Kung makakwarta na mo sa ungo. Mahini biya niya. Nauni mo, kagagis pa na sa baka. Ding. Ah, bangag kas ilong. Ikaw na bahala mo tabang nila ding, ha? May atuon lang ko. Bay! Uy! Ay, gubiyay diri! Ay, gubilin diri! Tabangi sila. Agon! Hayag pagod sa gawas. Nahibaw ako, Ilmo. Nanawag siya. Hello, mahal? Mahal, nakita na nila ni Kapitan si Claudia. Kailan na alihan ang baba sa langob ngayon lang kitakuan. Maayo kung mao ka na, mahal. Mahal, may mo ba makita ta? Doon ako importante tuyo ni mo. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Kinala magkasulti kita karon mahal. Ikaw ang mahibaw. Muna ako sa bahay nga tisa. Oh, magpaabot ako kanimo, mahal ko. Bye, mahal. Bye, mahal. Ay, ano, nanghupaw ka? Aga ang Luis. Elmo, may importanteng tuyo si Christina, kanako. Ug klaro kayo ang kalibog sa iyang sultihan. Ug nahibaw ako nga maglisod ako sa pagtugan sa iyang mga pangutana. Unya, unsa may buhaton mo, agaon? Nahadlok ako, Elmo, Nahadlok, sa unsa? nga dili madawat ni Christina ang kamatuoran. Kung nadawat ka niya nga usa ka kabampira, way katarungan nga dili niya madawat ang laing kamatuoran, agaon. Kineng.
Naliatan na ninyo, nalian ninyo bitay, ha? Kanang mga ahos, anang baba sa langob. Nakap. Ako man na, ano sa, biyak ka din eh. Hindi na, ibitay din si Kapitan. Tarong di, ha? Tarong di, ha? Kontrapartido yun ka. Si Mamiya taong na, boy, nalimot mo nga. Sa ganti nga yatag si Mayor, kung makadatas ungo sa vampira ba? Siya ang tubangan. Sa vampira. Tod. Tunga sa milyon ang iyang ihatag na to. Pero kap. Mara magmahadog sa ugo ka pa eh. O Sibilya. Ugo naman sa Sibilya eh. Duha gyud ka yung putlanan akap. Kasi may kapaka. Katong Claudia o katong Bila. Sa Ibila. Bilyagod. Oo, bitaw. Ay, kanilo ba yung huna-hunaon? Uy, mamutol tag-us, vampira? Kinahanglan gyud kap. Aron mahusay ni nga to dapit. Ug mahapsay na. Ug mga kwarta pa atong barangay, hayaya ka pa. Now, very... Ano maning naong ko? Kwarta ay kikag naong kay. Nagdaot lang kag mayo, manang... Maya. Manang grabe kikag sa akin. Daot kag mayo. Ala, is. Sis. Sige. Atong atangan nga magawas pagbalik sa baba sa langob ang mga ungo. Og atong bangkawon. Kasikit sa kong naong nga naigo sa gipasirit nga tubig ni Christina. Agahon, nabuslot ang imong aping. Parehas ta. Pakid yun ako katong tinay agahon. Ako ang mupatay ni Christina. Ako! Pero sa pagkakaroon, kinahanglan mamahawa ka ng mga tao sa baba sa langob. Kung saon man agahon, Paabuton ta ang kagabion. Kilom-kilom na. Naraang bahay nga tisa. Nagsika na ang sugat sa taas. Buti pa sabot. May tao na sa suot. Kinala magkasulti kami si Luis. Oh, aplin na ang nakumpuntahan. Isira ka ng pultahan, tinay. Lu, nabalik ka na? Isira ang pultahan. Oo, Olo. Nanalo, nasira na ang pultahan. Hayan si Luis. Sunod ka na ko. Okay, bahala na mga. Kamu na bahala dia. Kamu na putol sa os mga ungo sa mga vampira ha. Asa ka na, kasama ka? Ay, sakit ako tiyan. Gutom kay ko. Polio na ko. Balik ako ha. Ikaw ka? Balik ako. Hoy! Panyaga kang dako! Bata! Pupuli magka pagkakapitan! Ayaw pagbiya din rin, oy! Di lang ko mudagay kap. Kamu lali kap. Piksi lang ko ninyo kung inyo na makuha ang premyo ha. Ug maputla na ninyo ang oo sa mga vampira ha. Sige kap, paris ako. Tamping mo kap. Pagdali ko eh. Makabuhi pa lang mga vampira. Sa may di maro, babay ninyo. Lu, Nasa na ng kwarto ha? naa si Luis sa iyong kwarto sa una? Oh, sudla lang siya. Olo. Luis? Sulod, mahal. Mahal? Nagpangit-ngit ka?
Ngara ko, mahal. Salamat nga. Napakita ka na ako, mahal. Dako kong kalipay nga gusto kang makikita ka na ako, mahal ko. Luis, kinahanglan mo sulti kita. Doon na lang ko gustong klaruhon. Bahin sa unsa man ka na, mahal. Bahin sa busay o sa linaw nga atong suryanan. Unsa man ang bahin ni ini. Nga nang nahubsan magkini, mahal. O nga nang wala man ang mga kahoy o punduhanan sa mga aning lipot. Nga atong makita panahon sa kagabion. Matugkad mo kini, mahal. Kung mo kining hinuktukan ug maayo. Kung mauna, damgo lang din ako ang tanan kong nakita. Dili, mahal. Dili kinitam ko. Unsa? Apan mahal. Patay na ang busay nga atong giadtuan sa miaging buwan. Napanas na ang linaw. Ugwa ni sapa. Tungod kay ang imong nakita, ni atong nanuri kita. Mao ang busay sa unang panahon. Tulo kang gatos na katuig ang labay. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN